gipalit gahapon mga kabangas. So, humot na kayo. Naraw. Humot pa sa boot. Hinog na kayo nita. Wala. Di ko na to nara. Araw. Oh. Ala. Ano akong gipalit gahapon. 40 gahapon. 40 pesos. So, dili na kayang kansi. So, ato na sa ning tirahan karon. Kauban sa kape. Tapad gina siya mga kabangas. Ha? Pares gina siya sayo sa kabutagan. So, subda na nato. Di na nato lang ngayon. Diba? Oh, marang o kape. Okay? Grabe mga kabangas. Grabe ang benefit sa marang. Grabe, nindot yung benepisyo ang marang. Usa niya na ang good bowel movement. Oh, na siya. Good bowel movement. Nindot ang imong pagkalibang makatabang sa constipation. No? Daghan pa na vitamin A and vitamin C ngayang contain. No? So, ato nang tirahon. Sige. Tanaw lang niya mo ha. Okay. Mga pon, mga kabangas. Yan na sa do. Oh, bagong po. Oh. Oh. Dili man ni live. Di na ko ga-live. Taghan kay tanaw. Usa ka buok. Dito. Nakaayom-ayom na sang ko og santol. Kulo. Bitaw, dili ni siya kulo, di po ni santol. Marang. Nakaayom-ayom dito. Bagong popo. Oh. Hinog sa punuan. Dollar gig presyo mga kabangas. 50 pesos. Mario Josep. Gani kay agpakautang sa ta. Ay, ano? Kayo? Today is Thursday. Thursday ta karon? Ribis, December 21. Palit na ako dito. Lahi na sad ako napalitan. Wala na to akong ipalitan last time. Naano sa Lunaw, Katuan, at bang sa daan nga sementeryo. Kanang nay fruit stand ya. Oh. So, ato nang buakon. Oh. Agay, daotman. Oh, pero makaon mo siguro nilok. Oh, siguro ni ulod. Nabundak ni. Tapos na kayo. Daot siya oh. Abala na yung ulod mga bangas. Sa akong kadakong tao, madlog og ulod. Kano na itong ulod? Tiyaday ka. Okay? Talan sunis oh. Talan sunis. Kaon ta ulod mga kabangas ah. Kamay ang ulod. Cecilio? Tara ba? Tamis kayo mga kabangas. Pero nadaot siya kanang murag nahulog siya ba nabuak. Pero kaon ta ulod ah. Tumuroy. Ilison na ng ulod sa tinae. Suglot na sa akong simod. Ano na? Ni ate. Okay, nangan nabuhi pa ko.
Look, nalok ko! Kaon ka? Ngay ulod? Is Iron villain in your fantasy? My father thinks that my mental health is a PR problem that he needs to manage. Wanted to keep his troubled son out of the tabloids. Wasn't you? Hinog kayo. Don't quote. Hinog sa punuan, wala gini sa gitanugan. Ambe! Mayroon lagi kayo ni. Your painting's been improving. Pakapin naman ang lansunis, ani. Feels like Still you not. looked it. I'm asking the questions. Wala na What is Rose and Halo doing in your shed? Ahak. Tastes not good. Eugene's glasses. Whoa. Are these summer images you took of me? Don't forget your latest edition. $10 necklace. Somebody planted that. Drop the knife. Mahal lang siya mga kabangas, 50. Medyo mahal pero gusto man lagi tagkaon. Nagpalit di kita. Diyan ka na! Being set up. Ha? Panisak mangga. Lai. Bilok ko? Kaluha. Ako kaluha. Nakit ka na ako na bata. Oh. I'm gone for a few days. The place gets trashed and things almost dies. Someone's got to look out for you too. What happened to everyone with yoga? It was great. I just decided I needed a few more boundaries. Skip the Sabi sa kahinog ko, kangatagak na sa sayang liso. Dad told me what happened to Xavier. Pretty nuts. Di pa nakuha mga kabangan so tagak na sa matanggal na sa siyang punga tungkol sa kahinog. Hello. Inahay. Inahay mga kabangas. Na hello. So, Tim, you ready to be more than friends? Gahi. Bebe. Pila-pila niya ako mga lagtos oh. Ayun na. Of course, the first wife just returned to be a psychotic. I also have to tell you. Apel ka sa vlog ni Papa? Pag hi be na hi. Ya, hello. Ikaw pag hi be. Hi. Na hello. Na mga on. Mga lagtos. Mga katangtang sa sayang punga. Munja kahinog oh. Tayo sibag-sibag sa sabi. Likod ka. No, away. Bye. Dili ba tabi oh?
dito. Mm. Kabot. Mm. Oh, muna. Pula-pula. Hindi, ako ni. Ako. Hurot. Ayos. Hurot na mga kabangas. Ano, ano yung sulod oh? Pula-pula na Ah, pila ra. Pila ra yung kinanans pobre. Babay na, babay na. Bye-bye. Kuha. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye! Bye-bye. Amara. Bye-bye.